imahen sa Senyor Santo Niño ug sa Itzi Omo. Gidala usab diay sa mga katsila ang imahen sa mahal nga Birhen Maria nga gitawag og Birhen de la Colta nga makita sud sa Fort San Pedro. Ana usab ang atabay nga gihimo kaniadtong labayanan sa mga kalabira. Apan karon usa na kini ka wishing well. Ani ang report. Sa medyo nga suo kabahin sa Fort San Pedro nahimutang usa ka dapit nga susama sa usa ka prayer area alang sa mga bisita. Makita din niya ang imahin sa mahal nga Birhen nga nagkugos sa Batang Hesus. Gitawag kini nga Birhen de la Cota nga usa sa gidala sa mga Spaniards. Ang orihinal nga imahin giingong gihuptan sa usa ka prominenteng pamilya sa Sugbo. At tubangan sa imahin ang dagkutanan sa mga kandila diin mahimo rang mamalandong ang mga bisita. This replica was given by Mr. Louis Nacorda, so we usually celebrate her feast day on December 18. Sa kilid, ana ang atabay nga gitawag og Pozos de la Maria. Ang atabay ana ay tubig nga gihimo ng wishing well sa mga bisita. Human mo dagko o kandila, mamahimong muduaw dayon sa atabay. Apan ang atabay, subay sa kasaysayan ini, gihimo di ay labayanan kaniadto sa mga kalabira. This tabay was full of bones, no? From our office, which is it used to be Bartolina. Kung nangamatay sila, usually they place it here. But when we assume 2008, we dug the bones and place it in there at what's this? At the area at the back. Ang Pozos de la Maria pipila lang sa mamahimong tandaon sulod sa Fort San Pedro. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.